Sun, kumusta ka? Niining panahona, namalandong ka ba? Ning kalibutana, ang mga ilhanan, dinhi sa kalibutan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, alayo sa kamatayon. Daghan mayog lawas, kinabuhi na kalas, ug sa kaluwasan sila nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nga batan-on ka pa, layo sa kamatayon. Daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, ug sa kaluwasan sila nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, kitang tanan mga tubang sa hugmana ni Kristo, tanang binuhatan, maayog dautan, kanang tanan iyang pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhi ta walay siguro, apan ni Jesu-Kristo, apan ni Jesu-Kristo, apan ni Jesu-Kristo.